Kaya kong kabuutan usahay kon magdanghag ta. Bisan makahatag og bayo na to, mo resulta sa dili maayo. Huwag man yun nahitabo na ako, pero aron niya masabtan na ako problema, ingno ko niya ani pagsugod ang tanang nahitabo. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm is a golden sky and a sweet silver song of a lark. Oh, through the wind, walk on through the rain. Do your dreams beat close and blow? With hope in your heart, and you'll never walk alone. You never. Balyarda, balyarda, balyarda. Hindi mo koda. Kita. O sige, yaw-yaw ni mo, Mario. Nalisuan ka na sa tornilyo diha. Oh, nade ka diya, Nay. Nade ka sa uluyo. Ikaw din ang nagpungko na, Nay. Apa yung baril na? Ay, kadako lang apapangig ni mo. Nay, nagusap ka diya. Dahil naguna ko dire sa atong garden. Ay, Nalagtiwasa. Targitong taon niya kaaning gunaron. Zaman, wa pa mauli ang manghod ni mo. Wo, pamanay. Asa pamanda ito siya. Musimba ko ng to siya. Mao ba? Lupigan lang kas manghod ni mo, Mario. May patong manghod ni mo nakahuna-huna pagsimba nga siyara. Ikaw ang butang. Ang saan nausab na kagkuan, tinuhuan? Nay, orag yapon. Sulit katolik ko taon ko, Nay. Aw, lagi. Wala man ko makamatikod ni mong misimba ka. Kuan, kanang... Abi ni mo na, kanang mulakaw ko, pag-date mi sa kong uyab nga si Jassy. Sa lilip ng mga on, manimba mi. Mao nga, kadalakaw na mo, aw, simbahan ko may una na mo atuon. Una pa mi mato sa among mga lakaw, nga mga on mi. Aw, mayo noon kung mauna. Oy, may cellphone, Mario, ay, may nanawag. Sama na. Bot mi mo, oy. Ari, manuong kamutana na ako nga imo ba ng cellphone. Lili man na ako. Uy, numero ko naman eh. Tubaga na, oy. Kani sige nagbagting, mapagaw pa ng cellphone mo. Pumot sa ito eh. Hello? Sir, pangadlaw. Uy, kansa ni palihog? Sir, taga St. Guillermo Hospital, sir. Imo na igsuon si Hanwardio Dugab. Yes sir, ako na manghod. Niyaroon siya sa mangod diri sa hospital, sir. Diyaroon siya diri sa emergency room. Uy, nausap din na manghod ako. Agyatiman pas mga doktor, sir, diri sa emergency room. Gihatod mo ko siya din ganiha. Ug matod pa sa nakatod niya. Nakuyapan ko na siya, sir. Kalit na tumba ba. Motong gihatod siya diri. Arihalan niyo, sir. Sige. Salamat, sir, salamat. Nay, si Jan ba? Tuon na hospital, nay. Umayo noon. Sa? Ginoo ko. Naunsa man day imong manghod, Mario. Naunsa si Janoy.
Padayon may maglangan nga to dahil Miss Nanay dito sa ospital. Diin, to dito kung igsuong nga si Jan. Kunya to. Dali. Asa mas dyan, oy. Asang imong manghod, Mario. Nakamo ko sa emergency room. Ginuho ko taon, oy, naunsa man kang manghod ni mo. Dali. Totoro emergency room. Ay, ginuho ko. Mario, ang imong manghod. Giputos na gabol sa nga puti. Januario! Nay! Ayaw pagsagit, nay! Ayaw! Nay! Nay! Sundan ako sa nanay. Wala rin wala. Ganong na ingon taon kaini, oy. Unsa man dahil nahitabo ni mo, January. May ikog to mga doktor, mga nurse, nay. Ganong maikog man, ha? Sila mo'y angang maikog nga to. Kaya nila maluwas sa kamatayo ng akong anak. Ilalang tingali ni kipasagdan, Januaryo. Nay. Kung natas mga nurse o doktor, oh. Nga naman, nga no, magboot sila. Hoy, kamo! Ha? Inyo lagi pasagdan nga mamatay nga akong anak. Mangawa mo'y ayo, mangawa mo'y silbi, mga baga mong naong. Nay, ikaw naman. Pasagdi ko! Ma'am? Hilom! Iya pag kong banlunga kay kamo mo'y usal sa nakaingon kay wadayon ninyo at timanang akong anak. Mama, pwedeng. Pwedeng unsa? Ha? Ha? Inyo mga tagag discount din sa ospital? Huwag ko magkinahanglan, anak. Ang kinabuhi sa kong anak may akong gikinahanglan. Excuse me, ma'am. Hilom lagi diya. Paminaw sa ba? Ha? Kisa may gas inyong pasyente. Di kalit ang mugso din hinga nagsaba-saba mo. Kisa nga sa inyong pasyente. Kisa nga ano sa inyong pasyente. Di na mo kapamusulti. Ang kuhan, ma'am, kining... Kisa nga! January dugab, ma'am. Januaryo dugab inyong pasyente. Aw di na mao, babae nang namatay diha. Unsa? Ang gaan ang namatay, si Merlin Natukan. Ang pasyente ninyo nga si Dugab tuan na gibalhin na sword. Kung gusto ninyong ibalhin og private room, adto mo sa information pangutana dito. Saba lang mo diri na. Ma'am, sorry, ma'am. Tananay, wa mo din is Jan, nay. Banggawas na mo diri. Saba lang mo diri. Dahil pasyente diri himat yun. Basig ka mo may makatiwas. Kamu gimapasangin lang ini ba? Isaba kay mo. Nay, tananay. Manggawas sa tangan ni sa emergency room. At tuon na to January dito. Nurse. Ay, nurse. nalapagtingog. Hilom na. Ay, sorry ha. Ahak ba yan eh. Oy, wa man mo magsulta dayon, Mario. Oy! Kitang kuyuga. Parehas pito to ka ba? Tara. Kumusta naman ka, nak? Pasensya na ay. Kasol na yung maayo na. Ay, ko na dong. Ang importante nga maayo na imong pagkabutang. Kanina eh. Biyaan sa taka, ha? Likod na lang ka niya kay kuwaon sa ko kadi Jassy. Balik na ko na yun. Oh, sige, ako nalay bala din is manghud mo. Ayaw lang pagdugay. Oo, unay. Na hospital nga ako manghud kay matod pa. Ang kalit siya nga nakuyapan tungod sa iyang sakit. Pang iyang sakit, makapahugno kayo. Dito na hibaw na mo nga, doon na di siya'y sakit na kanser. Ay? Oh, Mario. Ano, Jassy na Mayong adlaw, ma'am. Maying adlaw sad. Palingkura siya, Mario. Dire na, lingkod na rin. Ako ding manghunin si John. Dong John, na Jassy ay. Oh, Jesse. Gapahan mo yan eh.
Ako ka taon, nus akong kauyab parehas kagwapa ni niya. Matay lang tingali ko. Di ko kauyab o gwapa sama na niya. Ay, naapay daghan, uy. Makakita ra ka. Maayo unta. Nakamatikod ko sa lanihukan sa akong manghod. Mabisag na pa siya sa ospital. Murag luyap pa siya. Pero sa diya nakakita siya sa kang uyab nga si Jassy. Murag nilagsik man. Niya to. Unsa gid ay sakit ana imong manghod, Mario? Nakatawang siya'y kanser. Ha? Kabata pa gud niya na siya cancer? Malagi. Kung nag-call kayo sa nanay kay matod pa sa doktor, dili ko na magdugay nga akong manghod. Kinahanglan ko no nga kung unsa may pangayoon sa akong manghod, kinahanglan ihatag na lang para og makadawat siya kung unsa may mahitabo niya. At least, ma-feel niya nga mahal siya sa akong inahanog. Ingon man ako. Kay kamay naman lang 2 taon. Aw, anak na lang gid dong. Ihatag na lang gid ninyo ang iyang gusto. O pananglit maginahanglan mo sa kong tabang. Ingna lang ko. Oh, salamat kayo day. Wap aday sila maulis manay Mario na. Wa pa. Pero miingon man to nga dali ra siya kay iya ra man tong ihatod si Jassy. Swerte manay Mario na ano? Kay gwapa. Aw, kay ikaw swerte. sadak. Nagkaayo nimo pangita sa gwapang babae nga mo imong minyuan. Di na tingali na kay may sakit man ko. Ayaw pakawa sa paglaom. Naamaming duas manoy nimo. Andaming mutabang nimo. Ug kun mahimo, kami mo'y manguyab sa babaeng imong magustuhan. Ay, nanas manoy nimo ay. Oh, Dong, masal mo ka? Di ano buhi pa. Ayaw po surrender. Kasi pa na mo. Ikaw pa. Ako siyang giingnan, Mario, nga tabangan ka namo nga makakitag babaeng sa makagwapa si mong uyab. Ha? Nga kung mahimo, kita'y manguyab sa babae para niya. Ay kabala ka dong. Basta pasaling na mo ni mo nga maningkamot yung ka nga maulian ka. Ay pagluya-luya diya. Tinuod ka manoy. O lagi. Bahato na ko kung sa may gusto ni mo kay pinanggag ka na mo dong. Ang sa'yo mo isugo, ako tumanon. Ay, Mao kautos ko manghod eh. Bot mong ipasabot noy. Tabangan ko nimo. Makauyab ko sama sa imong uyab kagwapa. Oo, tabangan ka. Ako'y manguyap para ni mo. Basta manoy ha. Imo nang saad na ko ha. Oo, saan ako na mo. Magpakayo. Basta magpakayo ka lang. Niya, matuman ka kung sa may isulti sa doktor. Niya, matuman ka gyud sa tambal, ha? Basta manoy ha. Okay manoy. Ako nang saad ninyong nanay. Tungod sa akong pagpangga sa akong manghod, ako yung bisaan niya. Kung sa may iyang pangayoon, ako yung ihatag niya. Tungod siyang sakit nga kanser sa utok. Unya to. Sana maga. Manoy. Pagpakayo dali kay manuroy ta. Pagkitaon na to ang babae nga imong mahalon o higugmaon. Mada pa ka manoy. Murag kapoy naman ko. Murag di na tingali ko kauyab manoy. Makauyab palagi ka. Ayaw ka pala ka. Basta tumana lang itong akong kataba itong di kasabutan. Magpakaayo ka. Nga, ako rin pahala sa babae. O na tingali babae nga. Parihas kagwapa ni Jassy manoy no. Dong, kung wa na may babae nga parehas sa akong uyab, kana na lang akong uyab. Tinuod ka manoy. Wa
gito sa kong unahuna nga nasulti na ko to sa kong manghod. O komedya ra gyud unta to nako. Pero Manoy, kung mauyab ko lang nas Jassy, Manoy, masugot na siguro ko nga ini kaugma, patay dayon ko. ha? Oh, ug isipon ako nga maoy akong utang kabubuton diha nimo kung matuman ang akong pangandoy nga makauyab ko babae nga sama kang Jassy nga imong hinigugma. Dong? Oh, Manoy. Salamat daan, Manoy. Pero, musugot kas Jassy na ako, Manoy. Dili kasi ako latahan ni Bay Perminay. Di ka. Mag-away lang hinuon mo. Midyam kay po ko. Ay kabala ka dong. Musuko talaga na Jassy. Ay kabala ka. Matumar lagi ng imong gusto. Promise. Sa? Dili ba misaad makan ako day nga andam ka mutabang nako? Oo, andam ko. Pero dili sa ingon anak nga paagi. Abot akong ipasabot ng mutapang ko, financial. Dili pagbati. Pero nakasaad mong kukuday nga tabangan ako siya. Sa pagtuon ni mo na ako, ha? Nga musugot lang ko nga ingon ana ang atong sitwasyon. Day, Binuang maning inyo. Mura man hinuog inyo kong giduwaan. day, paminaw ra ko na. Inyong giduwaan ang akong pagbati. Paglaruhay ta, Baryo, be. Mi offer ko sa kontabang tungod kay manghod ni mo siya ug wala magpasabot nga hasta ka ng bahina imong ipatabang nako. Jassy, Isulti na lang unta ka nga wala kay pagbati nako. Nga wala kay kugma nako. Dili kay ipasa ko nimo si mong manghod. Kasi pagtuon nimo nako, duwaan nga pwedeng ipasa-pasa sa uban. day, kuan mong good. Sorry. Dili ko makatabang nimo anang bahina. O karon pa lang, giputol ko ng atong relasyon. Kay nakita na ko nga dili tinuod nga nahigugma ka na ako. Yano ra kay kun mong ipasa sa uban. Dili ko ingon ana nga pagkatao, Mario. Huh, pangita mo laing babae nga mahimong ihatag nimo sa imong manghod, ayaw ko. Nagkasabot ka? Jassy, muna ko problema ron. Kung saan ako pagpasabot ako manghod. Magibuwagan man noon ko sa kong uyab. Di na ako matuman ang akong gisaad na to sa kong manghod. Saan man din ako, palihog tabaki ko ninyo. Kung saan man ko mo pasultihon, Mario. O niya sa tanan po na itong kaigsunan, salamat yung kay ninyo sa inyong paggamit sa tuang. Nindot kayong imnon nga mo wash out o mo Ang sendo na to karugad lawag ya. Si Mario Ate Pres. Mario. Oh, kanis Mario Ate Pres ka ng gwapo kay ni siya ba? Daghan kay mga chicks, mga kuy-kuyo ganin niya. Magpangita niya, ana. Mauna nga, makapili siya uyab Ate Pres. Karon nakauyab siya ni Jassy. Oh. Yang manghod nga si Januario. Mura mag na disgrasya, Januario mura disgrasya. Ya Januario giputos gabol puti ambot nganor kag mura giatake siguro niyang iyang ko ada ti pres kay nadama dito ospital. Karon ayo dito. Oh. Pag ayo dito, ang ipagayo siyang manghod nga si Januario nga makauyab sa siya pareha taon siya kagwapa siyang maguwang. Pareha ko nog kagwapa siyang uyab siyang maguwang nga si Jassy. So niingon niyang manghod nga ay gabla ka dong. Gusto ka? Awag maguwang. Gusto ka? Ako ni atag Jassy ni mo. Ako nang Ano man? kay mingon siya nga kanang tabang lagi kay para una siguro ni Ate Pres nga matayo naman iyang manghod. Ato himatayon ka. Iyang kuanon, iyang Lipayon. lipayon. Sabi. Karon yung sulti as Jassy Ate Pres. Yung sugod Jassy. Wa mo sugod Jassy, gibuwagan ninon siya. Mo ni ang problema unsaon man ako nga gibuwagan min taon ko sa kuya. Lain sagud kaayo uy imong ihatan. Gibuwagan ko sa kuya. Ang akong gipromise sa akong manghod, dili matuman. Mao na iyang problema Ate Pres. Dili, iya lang inon imong lisod kayo dong panalitan ako ihatag. Nga iya mo nang gisaad siyang kuan kay himatyon man niya igsuon. Gisaad niya nga. Ihatag niya yung uyab. Ano butong putug ka may iyarang uyab niya. Ako uyab wayon te ka buwagan te ka. Ug ako uyab. Gibuwagan lagi siyang Jassy. Oo Kay nga, wait mo di na. tinuod ko na iyang gugmati. Maog yun.
angay good. Oh, Ang yun. pangatag man nimo. Lisod sa Siya kinina. kamuti kay mo ihatag. Oo, lisod sa kinina style ito. Oh, dili maayo eh. Gawas kung ganahan sa si Jessie. No, di ba? Mao yun. Pero dili ayaw ko Pati yung na. tagang yung mga tipres. Oh, manay di ganahan. Mario mga gwapo. Gwapo si Mario. O na, Niya. Jesse, daw yaw yun niya. Sorry, di ko makatabang ni mo sa tanang anang bahina. Kung karon pa lang, giputol na ko ang atong relasyon. May katarungan, gabogan ka. Unsay sakit ni iyang manghudlan? Murag, takim siguro ni, murag na Dili ni siya to nabuta. Dili, eh. Paano hindi mo ang nabuta? Wa na siya mabuta. Giyatak yun yun. Puto sa gabol puti kay gida sa hospital. Yung gining last diri Pusto di ay og habol puti. Mura bang kamo? Pero Patay naman ang pusto og habol puti. Hapit siguro na ni mamatay ate presa pasabot pero sa pangutana lagi nga ang babae na sukod yung buwagan ta ka kay ihatag sa dito siyang manghud kay usa man dili pa siya masagaran man gud nga anang tumanan Kana kon gitagalan na. Oh, kana na cancer. Gitagala, cancer, ana. Gitagalan na, Presta ko kinabuhi. na ako'y cancer. O, unsay mo pangayoon? Muna nga gusto ko kung unsa to. Iyon na ka. Gudi na na. Gitagalan na kinabuhi. Parang sa priso, di ba? Nga bitayo na. Unsay mo gustong Sa pangayoon. pangayoon ni mo, pakanon, bakag maayo. Wa ibaw iyang sakit ate pres kalitrag yung tumba ko no iyang. Di ayun niya. Wasad pa, examine pa. Gunsa Dito sa doktor, ang gikuan dito sa doktor, giluwat gyud ko sa doktor. Nya ang karon dahil abo. Pero unsay yung sakit? Atong Anay tabuan nga tungod sa iyang kaluoy siyang manghud gulyat mo na nga mangita siya og babae nga kanang gwapa, mao siya gwapa. Nga karon kay gustong siya kuya gwapa mo nang iyang uyab mo iyang gihatag dito siyang manghud, manghud mao na baguwang. problema. Manghod niya. Kaluis ko manghod niya. Oh, manghod lagi niya. Mango di yang. Madoy. Ana yung Gano manghod. ko to sa imong katungod kay panghatag nimo imong iyab. Pagpahibaw sa babae, mo na nga nagsintas ka sukuhang to nga gibuwagan siya kay Ibagan. og sa lahi ba nagkonsulti moingon man ang moingon babae, si patunyo nako. Trako, nganyo ko ipasa-pasa. Mauna. Dili gyud maayo. Kay gani Nangangay nga gibuwagan ka. Mirisi. kay gani Goliath og pananglitan butan nato kanang kaluha. Ako malibog ko nga, yang bana pa kay kaluha kanang dili ba ka sa maibog sa kaluha nga pareham sa lagnaw? Bitaw no. Dili di ay kay ang managkaluha, di man gud pareha kayo batasan. Oo. Dili kayo pareha. Ya dili sa kayo sa pareha perfume, kumugamit og perfume sa kaluha sila. Kana nung gingon nga masakit ang kaluha, magluya sa ng usa, murag tuko ang nagamay. Pero moingon nga press kanang hematyon man ni ako manghod nya kaluha man me kanang ikaw lang akong ipaasawa niya. Tingali moingon Kana kon musugot. Kala tingali. Dili musugot. Dili pagkangal nga preha sa lagnaong. Ang problema ana kung may gugma ba kay na bisag preha sa lagnaong kay kumukaluha sila. Mao ni Oh, samot okay, na ni karon nga Okay, dili sila bawi. kaluha, lahi sa lagnaong, magsuon lang. So, Magsuon lang. Iya lang yung pinangga iyang manghod ati pres siya tabangan ti kadang unsay gusto nimo sa ato pa no tabangan ko nimo nga makauyab kog parehnaon sa imong uyab. Ato iyang ipangayo sa iyang manghod ang uyab siya maguwang. Ay, di maayo ay. Sige na, ako nung buhaton. Ako sultihan, ako uyab. Kapag sulti, huwag ganon siya. Mayra. Yo, ug pananglita og simba ko ug mo'y ikamantay sa Oh, unsa may iyang problema mangkot. sa babae? Unsa may labot niya? Tinood ay. Una sa isa, nga na, ako, ialigong ikuha niya ang kaugalingon. Para sa atong... Para lang anan, unsa? kuan man ni dong kanang dili sad maayo kay murag Siya na lang musulti sa iyang manghod. Nga dong lisod, imong gipangayo na ko. O ka na, tataw iya mo sa gipasaligan. Sige nung buhaton Muna. sa tanan. Muna. Mauna. kay duhaman ka balatian hinuuna niyang masamad. Nasamaran ni mong balatian sa babae, karong ginilayas ang babae, nasamad ng pong balatian sa imong manghod. Ay, o ikaw ba, may kana imong kumpare ron, ihatag ka siyang manghod, ikaw okay ka? Ha? Ay, imong kumpare ron, pre, marang ko pre, kana lisod ng mga pre, kay... Lisod na pagtubag niya, oh. Pili kape. Pili kape o palama.
Pagilisan Oh, ay. lisod kayo kay Eh, kuan mo ko imayo. na kanang sa kasing-kasing manipro. Naiuban sa istorya lang sa mga drama lang nga kung himatyon ka ni siya, ang imong uyab ay paasawa niya kay himatyon. Pero sa what's the style at bam, lahi. Unsa man? Naminyo sila, kaluha sila, namatay ang kaluha. So ang usa may kuan. Inigdugil lang gabi sa. Hindi na magin mo ang gidakon. Ha, unsay nga? Saingan? Inigdugil. Padool na dire ako maklaro. Naminyo sila, kaluha sila. Katong iyang usa ka kaluha purting baskig kayo dako sila ba? Oh, yeah. So what's the style mo ng istorya? Ah. Pag kaminyo kay namatay ang kaluha, diyan gidihangyo iyang kaluha. Ako an lang mangmod taon. May ko na. Pagdoon nila pagkagabi sa matay, di mo ang gidako. Ako yung tanon. Ah. Ako pa yung nga, kalo nga, ako yung paingit mo. Ah, Paingit okay. dire. Ako yung nga, ay! Ilisig ni Sopring! Soy! Ilisig Sopring! Salamat ko na nga tingtuluman, no? Kalagang puzzle, Tihan.